Lala, nalagi ang anak ni Dudong Pawik. Oo, yung junior. Wala siyang eskwela, no? Para manday na siya diyan, wala siyang eskwela, no? Kasi di ka mga to, Maria. Uban mo sa kuha, manguha ninyo buyabas ba? Dili pa rin nyo manguli di ay. Dili pa ta manguli, oy, kamo mauli day mo. Daghan kay sugo sa balayron. Ako, di jud ko mauli pa, kay daghan kay sugo si mama. Bitaw no, niya lang ka manguli. Manguha ta ninyo og bayabas, kay tagtaod na ba tawa ka pang og bayabas no? Daghan kay bunga ron ba? Tara, dalita. Kubo kay gila, ay good ko sa leksyon ni mama eh. Okay, sige man og pangutana kung unsa na ng mga pambansa. Gani, kita man day pangutanon. Gani, kita man day pangutanon nga siya kabalo mo nung ta siya sa answer. Gani, no. Tara matulutong dalita. English pa tong gileksyon ni Ma'am ganina. Ganahan kayo ko ba? Labi nagka nang mingon si Ma'am nga spell the word. Like for example, spell big. Sayon kayo. PIG. Sayon kayo. Yawag kirara. Yawag kirara. Bro, dito kay kasi English di ay. Sayon na kayo. Ako, Maria Kirara. Math jud akong paborito nga subject ba. Anong math man, sir? Math kasimple rana. Matulog. Wala man di ay mo. Ang pinaka the best na subject sa tanan. Recess. Bitaw na. Yeah. Dirian na ba to ang bayabasan? Napa dito sa unahan, magdali ta. Tara, sige. Kirara, kaluwa niyo. Napa. Tagano na to kuha ba parinig uli kay naatay dalo. Kirara, saluan niyo. Hold Kirara mo sa looy. Clear, kamaki nagsangaha. Clear, kaya kuning kabuto, no? Sige, Kirara. Dali lang Sige, pag yun. Kamaki pa diyan yun, Clear. Sige, yun. Kaya akong kabuton. Kayo, Clear. Oo. Dali ang Kirara. Sige. Sige, hawa na. Daga naman na Kirara. Tama na siguro, oy. Mangnaog na ta. Ay, tama na ngayon. Magbulog pa ng parang dali ah. Isa kasi nga, Clear. Sige, tabakan ako niya. Kabuta, Kirara. Sige, akong pangwaon, Clear. Sige, tama. Oo. Akong babaw, Clear. Naog na ta, Clear. Kaya daghan naman kay natong kuha. Gani. Dali na, Clear. Ginahinay diya. Dali lang ha. Dagana ani uy ato bahinon. Sige. Sige. Imo, ako. Imo, ako. Imo, ako. Imo, ako. Alay isa. Sige, imuhan na. Sige. Tara, muli na ta. Nalagi ang anak ni Dudong Pawik. Oo, yung junior. Wala siyang eskwela, no? Gani, para manday na siya diyan, wala siyang eskwela, no? Sunod simana na lang kung eskwela, we. Wa pa maguna uli si Papa ba, way mabantay sa mong area. Ayaw mo, saba. Dili na diya mangagi. Kay murang istrikto po ba yan na siyang dagway, no? Liwat siyang papa. Gani, dili ta.